unsay kapuslanan kun imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Mahimo ba nga tagaan ko nimo og tubig aron akong mainom? Oh, Makainom ba ko sa gikaos mo nga tubig? Hudiyo ka. Og ako sa Marianon. Nganong mangayo ka man ako og tubig na mainom? Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios, og nahibaw kung kinsa kining nangayo nimo og tubig, mangayo ka gyud unta kaniya o hatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi. Wa kay timba og lahom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Ang muinom nining tubiga, uhawong pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhaw. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing. Ang kalibutang Kristohanon moduyok sa pagpamalandong ng mga balaang adlaw sa Semana Santa. Ug tungod niini, idalit na mo kaninyo kining pinalahing sugilanon na sinuwatog ubos sa direksyon ni Marvin Sanchez Caballero. Mga anino ni Judas. Daksa ko Ginoo diha sa akong kabuyan. Daksa ko gikan sa mapagsulay. Kaya lamang kanimo ang akong kasiguruhan. Kuda kasinati ka man o kapakyasan sa imong kinabuhi karon, ayaw kalimot nagisuwayan lamang sa Dios ang imong buhing pagtuong ngadto kaniya. Dangop sa pag-ampo kay ang mga kamot sa Ginoo, andam kanunay nga mugakos kanimo. Andam siyang muhupay sa imong mga kasub-anan ug lipayo niya ang nagsubo mong dughan. Sumapa diha sa Mateo 11 mga tudling 28, 29 ug 30. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, kay papahuwayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sunda ninyo ako, kay malumo ako ug mapaupsanon sa espiritu ug makapahuway kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Sitwahon ka, daksa ko Ginoo sa pag-iguman.
Rod. Niya magiging ko nimo kita sa mahalong fine dining restaurant. Ingon anak ti ka-love, Leslie. Thanks, Rod. Sige na, mga na ta. Unya, humalo niya nato kaon. Care for a drink taan ng champagne. Okay? Okay. You're the boss. Akin niyo. Butangan ako yung plato ha. Kay imo gini yung favorite. Wow. Salamat, Rod. Naa sila sa sud ining fine dining restaurant. Kauban ni Brad Rod, ang babae nga akong nagustuhan. Ug gimahal sad nako sa hilom. Si Leslie. Brad Rod, dili gyud ko makatukot nga ikaw pagyapon may paboran sa mayong kapalaran. Dili ko makadawat og kapilian. Wa sila kasayuran nga di arkos gawas. Nagtanaw nila ining bumbong nga pildo. Malipayon pa kay sila. Oh, kasakit sa akong dughan nga nagtanaw nila. Gusto pang tatikang isuroy. Pero, ikaw naman mo ay gusto nga makigpamauli. Nilabad og kalita nga akong Rod. Gusto ko mo pahuway. Okay. Saman, ihato na lang ti kag lahos sa imong gipuyan. Yes, Rod. Palihog. Mapitag pharmacy. Magpalitag tambal para anang labad si mong Ayaw na, uy. Ipahuway ra ni nako. Uy! Ano ka man, ha? Murag kong mamatay sa kasakit sa akong nakita, Mami Martina, uy! Huwag mo samahan, ha? Abi nga lagi! Nihila ka magkudya nga. Ah! Mami Martina na ko! Mami! Uyab na din ni Brad Rod ang babae nga akong gipanguyaban o gimahal! Ha? Oh! Kinsa ba na babayhan na iho? Bingbong, ha? Katong Leslie? Oh, Mami! Oh! Ug, abi ni mo, Mami. Gisakitan kay ko. Kay nakita man ako sila nga malipayon kay nangaon sa mahalon nga restaurant. Uy. Bingbong may sahan. Naana sa kaana, ha? Gigit-git na sa di mo nag-imong kuko sa kumagkuan ng kamot mo. Sako ko, Mami, uy! Na-stress ko! Uy. Gusto na. Bingbong, iho. Iho, baby ko. Gusto na, ana. Ayaw na paghila. Love man bitaw ka ni Mami. Hilom na. Mami, tabangi ko, please. I love Leslie so much. Gusto ka? Nga ikaw mo ay makaangko ni Leslie? O dili si Rod? Oh, Mami. Oh, kay love kay na ko siya. Gusto kong maako siya og dili kang Brad Rod. Nasayod pa si Rod nga nanguyab kasap ni Leslie. Wa, Mami. Wa siya mahibaw. Murag, wa masab siya sultihin ni Leslie. Kung mao ka na, huwaton ta na lang nga makalarga na si Rod paingon sa Amerika. Ha? Hala! Tinood ka, Mami? Tabangan ko ni mo! Mi! O, lagi. Hala! Maong ikaw, relax lang. Alagado! Relax. Gusto na ng pagsige mo o paak ang imong kuko kay napudpud na na. Oo, tanaw. Mami, salamat! Mami na ko! Salamat! Kaparay kung sa ayaw ka balaka, Hana. Ayaw ka balaka kay maimurat yun unya si Leslie. Ako'y bahala. I love you, Mami! I love you too,
my son. Ayaw na paghila, ha? Love man sa mami. Mami! Hello? Bingbong? Sa'yo mo tuyo. Nga nang nanawag ka? Leslie, gisakitan ko. Uyab na di mong Brad Rod. O, Bingbong. Mga please lang. Ayaw na kong sa muka. Irespeto ang imong magguwang ug ang among privacy. No, Mahal na mo ni Rod ang usag-usa. pero mas mahal kita. Labaw pa sa ingibati din mo, Leslie. Hunungin ako. Kana ko dili ka gusto nga sultihan ako siya nga nanguyab kasab nako. Sudi! Huwag ka mahadlok. Kay tinud-anay kining gugma ko nimo. Bingbong, di ka pa gid makasapot. Nganong lisod man kang baliparan. Gimahal ko si Rod nga imong maguwang. Huwag ka nang dili na papadawat, Leslie. I hate him! Huwag masamot lang hinoon ang akong tinguha. Gamaangkon dito ka. Karong nahibaw na ko. Inaan mo yung relasyon. Bingbong! Mao ba? Siya day nanawag nimo? Si Bingbong dayto? Oh, ay, samo kayo. Way respeto sa iyang maguwang. Sulti si Rod bahin ano, uy. Ayaw lang. Kadi ko gusto nga magubot sila tungod lang nako. Na, para nako no. Mas maayo gyud unta nga masayod si Rod. Kay lumargahay ra ba na siya paingon sa US? Kana, mo na dili na ko gusto. Nga kuntuan na niya siya dito, dili niya siya makafocus og tarong sa iyang trabaho. Namasad kay point ana dahil Leslie. Pero, mas maayo gyud nga tug-anan nimo siya sa matuod. Maayo ka, Day Maribel. Rod, wa ka ba'y plano nga muduaw nga to sa imong inaina o sa imong half-brother? Unya na kumuduaw nila sa bahay ni dayon na nakuglarga pa yung sa Amerika, Uncle Tore. Pastilan. Paninguha gyud din taon kay gipakaubos kabayan nila nga imong pamilya. Sagdi lang, Uncle. Na may Diyos sa langit ka nagtanaw. Siya na ang mahibaw sa tanan, Uncle. Unya, gikasulti na ba nimo si Attorney Lando Mamingaw? Adton pa na ko siya sa iyang law firm, Uncle Tore. Kung buot hunaon, ikaw mangyud unta mao'y naay dakong katungod sa bahay ug yuta. Nga gipuy-an nila karon kay conjugal property man kana sa nangamatay mo ng ginikanan. May na lang na nila, Uncle Tore. Buutan kag yun, Rod. Lahi ka kaayo sa imong igsuon samahan nga maayong pagkaliwat sa iyang inahan nga murag kuwang og usa ka litik ang pangisip. Pamilya pagyapon ako sila, Uncle. Busa dili ko gusto nga magkalisod-lisod sila. Rod, may itugan ay ko nimo. Ha? Oh, ansa ba ka na, Leslie? Ang tinuod, wa ko ni isaba nimo kay lainan ko. Pero, karon nga doon na tayo relasyon, maayo tingali nga sultihan puti ka ani.
Tay gikulbaan na mahinoon ko. Kaya nga no, bahin sa unsa magyud na. Si Bingbong ba? Ah. Nanguyab man sab na siya nako. Ha? Dugay na? Mag-uhay lang. Bisan og bati ang iyang tinagdan nako pero pamilya pagyapon ang akong pag-ila niya. Mahimong ihatag ko niya ang kutob sa kumakaya. Apan kun bahin na gani sa pinitik sa kasing-kasing o gilabi ng bahin na gani nimo. Idaw ko kiniya ka ng bahina. Salamat, Rod. Mahal kayo ka, Leslie. Mahal sad kayo ti ka, Rod. Salamat sa iyong pagbisita. Mag-usa na magud ka tuig sukad namatay si Papa. Apan kanang pagina ko mabasa ang gibilin niyang Last Will and Testament. Adunay legal basis kung nganong ingon niadto ang gisuwat nga kondisyonis ni aning Sir Benigno. O kung sa imong tan-aw nakasupak sila si Bingbong ug ang iyang inahan, mahimo nimo ipatuman ang unsay naa sa kasuwatan. Bisan pa og ila ko nga ginginlan, attorney, sa dako lamang bay. Human sa paglubong ni anhing Papa. Apan, komportable raman gihapon ko sa misagop nako nga akong uyuan. Sa side ni anhing mama nako. Okay, so at least ako napasabot nimo ang bahin sa maong confidential nga dokumento nga pinirmahan gyud sa inyong amahan. Sawa pa kin mabugtuhi sa iyang gininawa. Okay, attorney. Salamat din kayo. Bahin sa kabili ni anhing Papa nga kontang bahin nga naa ni Tita Martina ang tuyo sa bugado. Unya. Di ka balang di ay maningil sa imo bahin? Mas nagkinalan sila kay nako, Uncle. Bao nga ako lang ipalabi nila ang kulturi. Kanang imong kabuutan o karesponsable. Moiwa yun nila makita. Gaba raon niya ilang mapaabot silang pagyatak sa imong kaayo. Gisalig ran ako sa Ginoo ang tanan, Uncle. Mularga na di ka sa sunod adlaw, Rod. O, Tita Martina, Ayaw ba taon og kalimot na mo ni Bingbong nga imong manghod, ha? Padalhipod ba taon mi din eh. kutob sa kumahimot, Tita. Dili mo na ako pasagdan din eh. Ah, salamat, Rod. Brad Bingbong? Ano man ka? Ano naghilom-hilom ka diha? Ha? Kon. Good luck day sa imong pagbiyahe. Pagbiyahe ni mo po, Brad Rod. Salamat, Brad Bingbong. Mo di nga nakikita ka na ko karon kay Morgan mo di kapit pa inyo sa Amerika, Byron. O bay, Nicholas?
Ngawan mo ko din mo ba eh. Sud ba kitang pagka-amigo, di ba? Gagmay pa kitang bata. Migo na kita si tanan. Mao gyud bay. Ikaw gyud mo pinakasuod na ko higala og akong kababata. Nga. Lagda. Murag ka ng dispedida ba? Ah, sige. Eh, Tana bay Nicolas. tara, tara. Amping baya gid niya, Leslie. Tungod ni mo og satong kong marod. Mag-amping kit ko. O, ikaw sad baya dito ha. Pag-amping put. Ayaw basakti ang imong kaugalingon. Tungod ka lang nimo. I love you, Leslie. I love you more, Rod. Ako ba'y? Pero, saksi ko siyang pagbinahalay ng Leslie eh. Mga pakaslila ni siya. Sam kay. Mahal ka na mo ang usag-usabay, Nicolas. Ug sa ko niya pagpauli pohon. Ako na gani siyang minyuan. Sure, bitaw ka ha. Lagi. Ninyuan bitaw ko ni mo, Rod. O Leslie, aron nga makabaton unya og katumanan ang duha nato kagugma. Iampo palihog nga mulampos ko nining akong mga tingwang ngadto sa laing nasod ha. Oh, Rod. Iampo gyud ti ka permi ug ang imo mga pangandoy. Unsam ni Tita Martina? Baybing bong kada ka pagsuda ning kwarta na nasa sobre. Imo na ka na, Nicolas. Oh. Basta kay musunod ka lang sa among ipapuhat nimo. Mao ka na, bay Nicolas. Ha? Kay unsam rin yung ipabuhat nako, tita. Sa iyo nagkikayo. Bahin kini kang Leslie. Oh. Tuluan ko ninyong luiban ang suod kayo na kong amigo. Baybing bong, Tita Martina. Tita Martina, akong nabasa ang imuhang mga text messages. Pero gipaabot na ako nga manawag ka. Kay gusto na ako nga akong masuta kung unsa gid mo kasinsiro si Bingbong sa gipakita ninyong kaayo. Gidawat naman ni Bingbong ang inyong relasyon sa iyang Brad Rod. Mao nga imbitahon unta ka namo nga risabay. Kay sawan ta ang giandam namo nga salo-salo, Iha Leslie. Tita Martina. Aron mo tuog yun ka, no? Ipakuha ta ka ni Nicolas diha sa imong gipuy-an. Sige, Tita Martina. Kung kauban ako si Nicolas, mo anak ko sa inyo, Tita. So, karon nito na ka nga mayo ang intensyon nilang inahanog anak, Leslie. O, Nicolas, saway pagduha-duha. Sige, tara.
Nakibunos ng madawat unya. Gikan ni Mami Martina. Basta, himuan lang yun nga limpyo ang plano, ha, Nicolas? O baby mo. Samtang nagsultihanay pa sila sa sala. Andama ang ipabuhat ko nimo. Sige na, Nicolas! Oh, sige pa. Kaon pa, Leslie. Tita, Hmm. kalit man kong nalipong. Human ako og inom sa tubig. Ano man yun eh. Ha? Mau ba? Uy, Nicholas, ipahimutag si Leslie sa sofa sa sala. Sige na. Oo, tita. Tana sa sala. Day Leslie. Gulit ako. Dali. Naunsa rin ka, Leslie? Ako ka, Leslie. Dili ko makatugod kasi Brad Rod. Mo'y magkaangko ni mo. Ako ka. Ulo, kalindot yung tanaon nga naghigdaning akong kama. Ugwa na'y sapot ang iyang lawas. Sorry ka lang, Brad Rod. Pero, ako'y nidawag. Oh my God! Nganong niya ako din eh? Nganong niya ka sa kutupad, Bingbong? Mana, may nahitabo na nato samtang wa kay panimuot, Leslie. Naan. Dali ko magkadawat ining pag binaboy ni mo na ako, Bingbong! Ayop ka! Look! Parehas na ngaway sapot. Gabi mo. Kadaganti kang naangkon ko. Nga dagan ako naangkon ni mong pagkamabay. Mga hayop mong tanan! Magbayad mo na yung gibuhat ako, Bingbong! Magbayad mo! Nias akong phone. Ang hubok ni mong mga hulagway. Nias sa bang video sa itong gibuhat. Tanaw ka. Basta, dili gini ka mo sunod sa akong gustong mahitabo. Gawas na isend ko mong Brad Road. Ipakatapos ang kini sa social media. Nahitabo man din ako. Ano ba? Day Leslie, pasiluha ko, day. Gisugod ako sa inahanog, anak. Gibayran ko nila. Pero tuwi ko, nagpasun lang ako, promise. Magbayad ka sa imong katraidor, Nicolas! Day Leslie. Day Leslie, so digit si Rod sa imong gidangatan sa ilang mga kamot, ha? Nahadlo ko, Day Maribel. Kung may mong witness ko sa kurte, day, ako na buhaton. Bahala nagmapriso ko kapil, day. Mao ka na nga akong gidangatan sa mga kamot ni Bingbong, Rod. Apil sa ilang plano si Nicolas nga suod ni mong higala. Bayad siya
Gi-blackmail ko ni Bingbong. Tungod sa hubo na kong mga hulagway. Isang tagway panibuot nga nagigda sa iyang kama. Kung may video sa siya, nga nagkagilawas siya na ako. Tabangi ko ron, maluoy ka na ako. Oy, nauli ka man lagi, Rod. O gano'ng kauban man ni mo kini si Attorney Lando Mamingaw? Ah, bitaw, Brad. Nga bang nagkalit man ini, ha? Brad Rod? Tungod kay gusto kong saksihan ang pagsikop ulit ninyo inahan ug anak sa mga tinugyanan sa balaod. Oh. Gusto kong makita nga magtingkagul mo sud sa bilangkuan tungod sa inyong gibuhat ni Leslie. Oo, unsa? Makahimo ka anak nako og sa mangod nimo, Rod, ha? Dili ko kamo kadugo. Ug maayo nang mahibaw mo. Kasawa pa mabugto isa yang gininhawa si aning Papa Benigno. Naa siya pinirmahan nga last will ang testament. Ug da kini karon ni Attorney Lando Mamingaw. Mao ka na tinuod. Niyaw. Nakasuwat din nga dili siya ang amahan ni Ning Bingbong. Mabdos ka ng daan sa diyang gipakaslang ka. Ug nakasuwat sa binhi nga anytime mahimo ka mong palayason sa bay sa iyang legitimate son na si Rod. Ug kuhaan og katungod sa mga properties nga conjugal nila sa namatay niyang asawa nga ilahan ni Ning Rod. Bayran ninyo sud sa bilangguan ang inyong gibuhat na ko, Tita Martina. Bingbong, magbayad mong mga hudas sa kinabuhi ni Rod. Giisip ko kamong akong pamilya. Rod, Tanang pagsabot o tanang pabor gihatag ko ninyo. Apan mga anino kamo ni Judas, nga bisan pa man sa gipakita na kong kaayo. Inyo paghihapon kong giluiban. Sa ko Ginoo diha sa akong kahuyan, sa ko gikan sa mapagsilay, kaya lamang kanimo ang akong kasiguruhan. Ang pagluib sama kini sa mabugnaw kayong hangin nga mosapigad sa panit. Apan sama sa nagdilaab nga kalayo sa impyerno ang mamahimo linugdangan niini nga bisan pa og ang imong kalag mangandoy sa makadaghan og kamatayon. Mga anino ni Judas. Tagsulat Marvin Sanchez Caballero. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyuza. Spinner Ariel Mangkao. Soundman Ricky Bangis Garing. Recording technician Lloyd Gabiana. Tuguti nga mong ipailakan ninyo ang naghatag o kinabuhi ng maong sugilanon. Sa papel ni Rod, Randy Padayaw Suson, Martina Jennifer Dato Minyuza, Bingbong OJ Kumpuk Rakasa, Leslie Miss I Ingrid Vertudaso, Maribel Marites Parba Albores, Nicolas Aldwin Acorda, Attorney Lando Mamingaw, Ricky Bangis Garing, Angkol Tore, Vinjumar Caballero. Sangan sa RMN Production Center, ako si kasamang Marvin Sanchez Caballero moingon kaninyo. Hinaot nga ang kahiusahan, ang kalinaw ug ang gugma sa Dios magauban unta kanato sa kanunay. Tatak RMN.